Siya to ang ingon ninyo. Nga nakita na ko nga kasikit og lakaw ni Crispin sa mall. Nga sexy og cute og gwapa. Ha? Uy. Sakita sa Jimong Tamparos niya eh. Aw. Damang dokol. Nya, saman. Nahinumdum dayon ka. Kudwa, pati ka duklasi kapag huna-huna ron. Di rin mo siya makita. Oo, siya. Oo, Salamat silang parog dokol na eh. Pausap ka? Di na. O, lagi. Uyab na sila, tay. Di na best friend. Di lagi sila uyab. Tingali, sila ka nang gitawag og friends with benefit. Singan, siya man na. Kadagong open ang relasyon, murabag ka mo, pero dili ka mo. Pwede ra ninyo buhaton ang buhat sa dunay relasyon, pero wa mo'y relasyon, wa mo'y commitment. Uy, haya-haya ko lang na. Oh, wa mo'y commitment. Commitment. Maginana lang taklara. Naunsa ka diha? Gusto kang lubagong ko na yung muliog. Tumbang ko na yung umuro, saman. Joke ra day. Lagi. High blood ba di mo na? Lagi. Mayroon ba kayo kung tunog og liog? Ano siya mo tunog? Tumbang ko na yung liog. Pero tayo para bitsigso. Tumban dyan. Sure, gid ka? Ha? Nga si Basilia gito mo nakita sa mall na kauban ni Crispin? Sure, lagi. Ako ginang gimarkas kung utok ang iyang dagway. Wa gid ko masayo. Dili disente ka ng babayhana. Oy. Bawal judgmental. Bitaw. Nga nung kuso ba dyan ka mag-judge, Clara, oy? Nga di ka man unta huwes. Tay, nakakita kita nga naa siya puyo ila Crispin. Unya nakadungog kasi gisulti ganina nga. Gitoyog yung kusog aron madonggan sa mga tao. Pero di gihapon na igo nga katarungan, oy. Nga makaingon kang dili siya desente. O sige, tay. Mukoyo ko rin ni Siso, ha? Adto ko puyo. Sige. Sige, Clara. Ginahan ko, anak. Ganahan ka? Sa pirong ko na niya mga liog, ha? Lagi hat tarong mo. Atay. Si Atay. Ay, grabe hasag sa piron, oy. Oh. Wala. Uy. Kuya, wag gudaron. Ew! Lumingaw na. Luot siya na kinitabo. Murag kitang tulo na hibaw na tingali unsa na nahitabo ron. What ya think? Time out sa Crispin, ha? Hindi ko katawa ni Mada. Grabe sa ni mo katawa eh. Muram sa kakang gigitik. Nasaya rabi ako. Maalagi. Katawaanan kay katanaon masayaw. Hindi lang ko masayaw eh. Katawanan man di eh. Sorry, ha? Pero katawaanan juga. Kang! Uy, hala. Ana. Wala. Nay. Oh. Nay. Oh, nga no ba eh? Wala. Mingaw na gud. Maulagi. Wa na kisaw. Saan naman nato ron? Hilom, Rabi Siso? Kasapot mo ka? Nagsilos yun, ka, Clara. Hilom ba? Hilom lang di ako, siso. Ikaw sa Nay, nagsilos ka? Ay, hilom na lang lagi. Di sa kakasabot na gahit kag o. Okay, mahilom ko. Pero nagsilos ba yun lagi mo? Ay, hilom na lagi! Ikaduhang adlaw na nako karon isip tao. Nindot man gid ay nga mahimong tao sa? Parehas ni mo nga dunay powers, nindot yun, pero kung parehas na mo nga ordinary ng pagkatao, nindot naman, pero lisod sad, may problema! Manglaba ko? Oh! Sige, why problema? Sayo naman ang washing machine. Why gamit ay og washing machine? Oh, sige. Basta kay tudlo ilang ko.
Hala? Kapuya, di ay ani Crispin, oy. Lamo mo na yun. Tay! Tay, tanaw mo, tay! Uy, nanglabas sila. Ha? Nga na naglabaman sila, tay. Gubay lang wasing masin? Kita nga nagibuang electricity ba? Ha? Uy, bugid ay na sila. Nag-live-in na sila. Tanawa, nanay. Kanang pormaha. Tanawa! Mura man nagbag-o man nagpiayon nga nagdungag yung laba. Pero dangtan og pinakasimana ang babae na lay manglaba. O di ba ang lalaki? Depende kisay how di lang duha. Ana, day na, tay? Dili tanan. Pero kadaghanan. Sa buhi pa si nanay, tay. Kisa may hawad ninyo. O siyempre, siya. Oh, ha? Oh. Unsa na? Okay pa ka diya? Sakitan na sa akong bugtun, Crispin, oy. Piyawas kitan mo sa? Tanawa pagid akong kamot, oh. Nagsamad-samad. Nindot sa kasakitan ay magngisi. Nya, surrender na ka? Di ko ma-surrender. Masuway ko. Aw, sige, para yun. Huwag tang nagkakapoy. Kapoy pa, oy. Sakit kaayo akong mga bugtun. Anya, nganong ngisi-ngisi magkagitanaw ng hinayhay, ha? Nindot na sa di ay ang feeling magtanaw sa mga hinayhay, no? Nindot, kaayo sila tanawon nga. Gipalit-palit sa hangin, oh. Indot gyud tanaw, labi nag mga puti. Dali na manood na ta kay tanawo, init na kayo. Akong bantayan ang mga hinayhay. Mabuwad kas init, eh. Tiro na bantayan, good. Baliko na to niyang hapon. Yung kaugana, baliko na to. Ngano di ay paugaw na lang nako. Aw, gamit na siya kasi mong powers. Oh, o di ay no? Isaad naman di ay ko, hindi ko magamit og powers. Di ba? Dali, manood na ta. Nanood na sila. Kalagot mo ko nila na. Di ko mahingo pa nga ilara kong gituntong. Nagpatuo silang friends lang pero labaw pa dahil sila sa friends. Gusto. Sige. Tag 100 mo, ha? Oo. Ikaw? Oo. Nana. Nag-aapod na mong 5. Tuta. Basta kay buhata ang akong giingon ninyo. Dagan na mo palayo. Aray, hinayog hilot, Christine. Pagkit ka ayo. Anong katawa mong ko? Ngang, katug-katug ka magagpanglabagot. Di din kaya. Anong panlaba man sa'y una ni mong gitudlo na ako? Mas maayo ng lisod ang unahon. Aron, ang ubang trabaho, sa'yo na lang. Dili man di ay lalim ang laba. Good. Sabot na ka. Okay. Sa sunod nga manlaba ka, gamit na nag-washing machine, ha? Pasaway na tikag manumanoy kay usahay man good, way kurente. Wala. Unsa nun? Okay. Sumaron eh. Yan, hala ka. Baslia. Kina. Sakto na akong pagilot ni mo. Iparelax na mo mga bukton, okay? Okay, tanawin ko ni mga bata din. Sige pang buhat nila. Hoy! Hindi ang sanay yung mga inay-hay! Hoy! Nga no, Crispin? Ang mga inay-hay! Giugaw-gawan mga bata! Unsa? Gihugaw-hugawan si ay, ha? Ayaw, Basilia! Ayaw! Please, ayaw! Ha? Sama ka! Ni war-waram di kasi mo magamot. Sama mo mga bata, ha? Himuon unta na
nako silang lamok. Grabe sa nimo, lamok yun. Di pwede butterfly? Anong imo man kong gisanta? Bawal lagi mo gamit sa mga gahom. Dari yung tao na lagi kakaroon. Di ka pwede mo gamit og powers. Sorry, Crispin. Nalimot ko. Na-hurt lang ko. Kay dili pa lalim ang pagpanglaba. Unya, binuangan lang. Karon pa ko. Ha? Karon pa ko. Makarealize nga, mabaw gidig ng mga tingkoy, mga inkantado o inkantada. Ha? Kung may pasensya kung doon ay makasaan ninyo. Mo de nga, kung doon na lang makasabod ninyo, hubagan din sa mga tao. Kung na makasabod ninyo, malimot mo nga diadong daang mga tao kay di ka makita ninyo. Dali lagi mo makasilot, oy. Nya, di na pa mulian ng tao kung di mag-ihaw mandok nga ugis. Nya, magtagod di kanila. Kaming mga tao, Basilia, kibaw may muantos, oy. Bisan kapila pa masakitan. Matag din may og chance. Third of more chance. Di din may musilot. Doon na monggoy mga tao nga musilot dayon. Aw, kaliwat sa tingaliging kanto. Sa ato pa? Usba na sad ni nako gwas-was? Nato. Kita may nang labain eh. Kita'y muwas-was pag-usab. Ato na sad ning sapunan og balik? Hindi na lang eh. Butangan na natog baking soda. Baking soda? Oh! Inga na kang nilingig ang baking soda. Di lang kinipang kusina, panglaba pa. Wow, nindot pang commercial da. Sige, Crispin. Suwayan na to. Oh, tanawa. Limpyo na sad, no? Bitaw, no? So, ato na sad ning ihayay pagbalik? Oh! Ay, biyan sa kakadali, ha? Ay, muram lagway na hitabo sa ilang nila banda. Malipayon pa kayo mga tinughong nag-hide balik. May pagkitsap akong ipagamit sa mga bata na. Di ganoon na matangtang ang mansa sa ilang mga nilaban. Sige, nalagi ko lantaw nila, tay. Oh, May relasyon gina sila, tay, no? butlang. Doon na gina, tay. Naglive-in na gina sila. O, tanawar, good. Wala gada ko chance ni Crispin, tay. Okay naman ka, di ba? Total, wala man tayo problema ning bahay kay iyan namang nasulpad. Og, ubay-ubay naman sa dangatong nakwarta niya. Sakto na tingali to tayo, uy. Kinahanglang mawa na sa kinabuhi ni Crispin si Basilia, Clara. Mupatay ka, tay? Uy, ayaw, tay, ha? Di ko gusto mahimo kang kriminal. Kriminal gidayon? Di gid pwedeng ilugon lang si Basilia, patyon yun. Nangambison pag ka anak, tay? Hoy, Clara. Daghan kog nailhan nga mga batanon nga nakabana o mga idaran. Kung foreigner ang lalaki, tay. Naasab ko'y mga Pinoy god. Sus, 1 in a million na na, tay. Basta kasuwayan ako. Way kumos pagsuway. Ug ikaw sa padayon na ang imong pagpintal kang Crispin. Wala, uy. Tintal kitay. Murang sagpanuway akong dating anak. Ay basta kay diskartihay ta. Ikaw kang Crispin. Ako kang Basilia. Sugag yung paho sa mong itigol di eh. Bidag di pa ni kwarta ikaw man. Sus, asa kong ngipos ini. Crispin? Manili ko sa gawas, ha? Sige, Basilia! Away mong amo guli. Nakauyon siyang paghimo og tao. Ikaw, di ka ganang may mong tao? Ha? Ay lang di ayo eh. Kay murag di na kumatik nga manghipo sa imong iti kung mahimo na kang tao. Ya! Iyo! Daghan sang silikono din ida. Sayon naman yun unta kaayon ni. Kung pwede palang gamitan og powers.
Di lang yun. Silihigo lagi din ako. Oh, uy. Si Basilia na nilig. Timing nila. Akong doolon. Ay, sakit sa di ay sa hawak. Pero, sige lang. Inani manggit ka, ni. Mura di mag-aanad manilhig. Basin siya nga may duol ko, ha? Bastad lagi ka, Tiago. Di gid pa kasabot. Wa man ko manguyab ni mugod. Ni duol raman ko. O, bitaw. Pero ikadugayan, mupadung lagi hapon ka sa pagpanguyab. Unsa naman sa datay? Hilasan yun. Hilas. Gisupal-pal dayon ka? Bisag gamay respitar nga pagtagad, wag sa kahatag nako. Musulok tingal yung dugo, ikakita niya ni mo. Ay garo mo surok man. May mag-iusara ko siya. Di lagi sa ganahan panguyaban ng tigawang tay. Pero magpakita man sa untag kanang respeto bali sa gamay lang. Bikaw, pananglit. Simba ko may manguyab ni mong parihas nako. Ako sa may mong buhaton nga ispatsar siya nga may respeto? Muamin ko niya. Wow! Induta nagbag-ong arrangement sa sala ba sila? Wala mo gamit ang powers, ha? Wa, git no? Gihagkuan jud na nako, no? Awa, Gipaningot kog maayo, Akadiyat, magawa kong doon niya. Ano man? Paano ko yung masingot? Ayaw. Sa'yo? Ayaw na buhata, Crispin. Ano man? Mainlove gani ko ni mo, no? Kamaom sila kang bugal-bugal ba sila? Magkuha sa kong tuwalya ay. Nabunsa ka, tay. Nagdok-dok! Sugagod ni mo, tay. Ngano ka? Ha? Wa pa ka mahuwasis na hitabo gahapon? Igi ko mahimutang. Hangtod di ko makabaw sa nabayhala. Ayaw ba pagbuhat og daotan, tay, ha? Na, kalaki ka lang unya. Kung wa ka matiguang, di ka mapriso. Sugdi na lagig diskartes Crispin aron maghilat ng bayhada. Ugwa na mahimo. Gawas pag-ari na lang nako. Wala, no? Ang bisisuha sa mo, tay, uy. Nalimot man kang kwartahan ng babayhana? Ay basta buhata lang akong gusto, ha? Buhata na yun. Samtang bago para sila. Pwede pa rin mong bawi ang Crispin. Nganong bawayon man, tay? Tayong pagpaminaw sa Lex Pino. Hindi naman naging kami, ah. Walang kami, tay. Wala. Musa ka na, Clara. Pinadramatic lang, tay. Bye-bye, Crispin. Bye. Oh, si Crispin, murag malakaw. Crispin! Crispin! Crispin, malakaw ka? Ha? Sakay. Ikaw gid ha? Ay, hello Basilia. Hi. Mupalit pang kog tambal ni tatay o gubang essentials. Pwede mo hitch na lang, Crispin? Okay na ni mo, Basilia? Huh? Okay na kayo, Clara. Uy, ikaw pa. Dali, sakay na. Thank you, Crispin. Basilia. Ano na, mi? Bye, Basilia. Nga si Basilia. Ay. Murat ni huot ang akong tugan, ay. Kalma lang, Basilia. Kalma lang. Hala,
na iduwag ka lalaki nga naglantaw din eh. Bisan wa ko mo gamit og powers, nagka-feel ko nga dili sila mga maayong tao. Madali og suwad. Ako na lang sila lion sa bintana. Ay! Napaingon sa dini ay. Dili ni maayo da. Dili ni madakot, dili gamitan og powers. Niyan tapak na. Ligid-ligid, ubay tanaw to. Why tao, partner? Noktok na ta. Ni Gabi. Hari siya taksod. Okay, partner. Wa kay iro din pakir. Talawan pa ko iro. Pilar sa kadlaw nga nani din eh. Ni kabantay ba ko kagiro? Awan noon, mga iring ira. Ada. Ada iring oh. Tanawa ko ng itong nering partner. Ay, nitutok na to. Tutok bitaw. Karon patingin na mga kitag pare sa to kagwapo. Sige na. Tok na. Lagi iro. Partner, ang iring ito manang nipagot. Partner, ang ubang iring namagot sa murag. Paano sa lalaki na to? Ang binuwalin dahil. Sige pa rin. Huwag ako! Lingawan ako, oy. Dagan lagi mo mga kulukuya mo. Kasaba mas mga iro. Di magika na mga iro Tuwa man ang mga iro nga debod suroy din hindi pita. Tataon ko gari din. Huwag mo kinakita iro. Mga iring manang naas karsada. Sila ang namagot. Wa to malain si Basilia Crispin. Anong malain man? Imo man kong gipasakay. Basta nagsalos to. Maawayan gid ka, ika pauli nimo. Unsa? Asawa kay mga away yun. Mura naman nag-asawa, good. Bisan wa pagikasal. Wa may relasyon ka, Roy. Nagtudig ang doon na may relasyon niya. Kita may mong patuhuon, oy. Nuod lagi. Nihunang lagi ka. Buti ka, palit magkakagtambal si mong tatay. Oo, di ay no. Sige, manaog na ko. Ambil na ng resita, Bi. Kaya ako yung palit. Ha? Sige na. Di ara, oh. Watan ako di, ha? Crispin, kwarta, oh. Ako na yung bayad. Haya, nag-Crispin, uy. Huwag yung problema sa kwarta. Pero hangtod ron. Wa pag may mahibaw sa tinuod nga hinungdan siya pag-asenso. Time pa. Gusto. Basig doon ako'y makita din siyang sakyanan. Clue about siyang unexplained wealth. Tanaw na ko sa... kanang bag sa backseat. Sa kaisud, anak, no? Dugay-dugay pa to siya mobalik kay taas ang linya sa butika. Makigan ko glion si Suda ng bag. Makabot na ako. Higulpaan ko pilit da. Drag Suda, Anissa. Ako nang aplihan. Oh my God! My God! Gold? Kasi kang gold din eh. Di man ni Crispin. Mao din nakapakurtahan niya. Ibalik ko na nagsirag. Ipahimutan na kong balik. Hinabog na mo kong kalit.
Diin, lagi ka na lang dagang gold si Crispin. Diin man. Lagi, tay. More pa, tay. Gold build. As in bulawan. Nakakita agad ko, tay. Nanguha unta ka. Grabe sa dibo, tay. Uy. Ikulbaan magali ko ba ay pagkakita na ko. Namuglaw gid ko, tay. Ya. Wa ka man tas Crispin sa imong lihok. Wa magduda. Basi nakakita. Basi nakakita to siya. Wa man tingali, tay. Kay sige raman sa to sa tapi. Og gipamalitan dito ni mga groceries og imong tambal nga maintenance. Labay mga vitamins. Gold, ha? Gold, yun? Lagi, tay. Lalo. Sukad-sukad. Karon pagit ko makakita ingon ato kadaghan, tay. Libre ka, anak. Usa ka bag. Di magika ang mga gold. Ambot lagi, tay. Tempa. Naka-idea, tay? Sa iyang yuta sa Quinto Limbo. Ha? Di ba may yuta na siya dito? Naatingali dito. Pero may utang wa si Crispin, tay. Narabi siya permi sa ila. Mulakaw mong good na siya, God. Ay, lagi, tay. Pero mubalik ra dayon. Sa man, tay. Di ba may basement man iyang bay? Oo. Naarating nga sa yuta nga gitarukan sa iyang bay. Di ba kaniadto? Bakroon na ng yuta, ah? Huwag mabuhing tanom. Oo. Kay doon na de tingali bulawan sa ilaw, mana. Mau ba? Mao nga, sorry ha, kung nakagamit ko sa akong powers kanina. Pero, mild raman to. Kaya gipapagot raman ako ang mga iring. Apil na si Goldie. Tawa naman sa to. Nangan, ako lang imagine yung sige bati itong mga tawanan nga. Ipapagot sila sa mga iring nga. Nagbuwag tingnan na ilang mga silang lawas sa ilang kalisang ba? Sige, bitaw kung katawa kanina. Lingaw! Kaayo ko. Ang usta no, kay hinay kayo ni Dagan. Gigukot sa mga iring. Di yun ko mahimutang da. Di yun ko mahimutang. Emang isambog si Christine, tay? Kaya di ba, kada mga ingon anak, property man as gobyerno? Di nako isumbong si Crispin. Gusto kong mahibaw kung lakip ba ning yuta na gitukuran sa tong bahay, doon na ba sabli bulawan sa ilawom? Kinahanglang magkaot sa tadinhi, Clara. Kinsa may mong kaot? Kita? Uy, tay, hadili na sa yun, tay, uy. Gawas pa. Murag, doon na may machine, ana, or gadget ba nga mo detect kung naabay gold deposits ang usa ka lugar? O saan ko ba? Doon na anak ang kahimanan si Crispin. Tay, puro ra bigid bitaw na pangutana ato, ah? Kay, wa ba kita mahibaw sa tinuod? Pero kinahanglan doon na kita buhaton. Doon na palang yung golden, he? Anugon kayo? Kung di na ito nikwaon. Kitigaling maabot si Crispin o kaot sa atong pwesto. Wadang unya tayo kalibutan nga kini di ay tibok na tong lugar. Halo na di ay nis ilawom kay nahurot nagkaot ni Crispin. Pero, unsaon na lagi nato, tay? Unsa may una na itong buhaton? Ha? Bida sa nang palugwaon gud ang mata, oy. Ipahilo na una na, be. Muram talagig istorya sumbi ning laki, ha? Okay na, eh. Okay na ako mata. Okay na. Tinuod bitaw na, eh. Gold! As in, bulawan. Doon ng gold si Crispin. Bida, oy. Ipabalik-balik na maginimo, oy. Lagi. Ngunit anong gusto pa magyug kang magkaot din sa inyo?
Ay, namasin lagi ko nga doon na sa gold ilawom ining yuta nagitarukan ng among bahay. Na, mamasin pa ta? Nga no, dahil kuhaon na to ang gold ni Crispin. O di ba, ibanan lang. Mga wata. Medyo. Narisura, ano eh. Ay, mga ayo na lang ta. Aw, taga-ara taga-may anak. Gusto mo kakaginag ko eh. Pero, Waka kahibaw na eh. Naabot na din sa inyong ilawom si Crispin og Kaut. mausar lagi ni akong duda. Pagkikistorya ang Crispin, puyugan ti ka. Bitaw, no? Tara. Ay, di ko gusto makadungog si Basilia. Nga naman, Ay, basta. nas maayan ang mahibaw si Basilia nga nanika si Crispin. O basin pa, makauyo na siya ni mo kung mahibaw siya nga naabot siya mong lugar si Crispin og pagkaot o gold. Uy, kamu madini. Dali, isod mo na eh. Siso. Oo, musod gini ni Crispin kay importante kinang among tuyo. Actually, therefore, supposed to be, Abada eh. sinay Tiago mo ay doon ay tuyo ni mo. Igo lang kung may kuyog niya. Okay. Sige. Sod mo. Okay. Lingkod your seat. Sengan. Lingkod yun. Gusto may tuyo ninyo, ha? Kuan. Di na ko magliko-liko pa, Crispin. Mangutana lang ko. Diin ni mo kuha ang imong mga gold. Ha? Oh, ano rin? Nang luspad si Crispin eh, oh. Basta bistado ka na, Crispin. Bistado ka na. Doon na kay daghang gold, maong nakwartahan ka. Ha? Ayaw na lang pag-deny. Kaya nahibaw, anak ka. Nahibaw na sila. Grabe siya na yung mga hindi mo ka nabalitaan eh. Dili na ni maayo. Tog-ana lang gud Crispin. Ay, kabala ka. Kami rin nahibaw ini. O di lagi kami manabi. Oh, mauna. Di ta manabi na ito. Oo, lagi, mauna. Di may manabi kung nagkasinabot na. Mao, kana. Kinsam lagi ito yung nadunggan na istoryahan eh. Si Clara. Oh. Siya mismo ang nakakita. Nakakita siya dagang gold. Sud sa usa ka bag sa imong sakyanan. Siya mismo ang nakakita. Ug siya mismo ang misulti nako nga may green nga bag sa baksit sa imong sakyanan nga puno sa gold. Og si Tiago mismo ang nisulti nako. Maong natug-an na lang, Crispin. Tug-an na lang. Diingi ka ng imong mga gold. Samo ng gingon. Why laing mahibaw ini? Kung magkasinabot, ha? Tinuod na. Crispin? Ah. Naapa tong akong bag na green sa imong auto, no? Ay, may bisita man di ay. Hi, Basilia. Hello, Basilia. My name is Ciso. Nice to meet you. I'm fine, thank you. Hi, sab ninyo. Crispin? Naapasay mo sa kinan ang green nga bag, no? Oh, nararito. Pawang ako sa yawi. Kuhaon ako ang bag. Kay gamito na nako para Christmas decors ang mga gold foil. Sige. Niaro. Excuse, anak ninyo. Mao tong baga ang ipasabot ni Clara. Ngayon nakita sa auto, noy. Bag tong Basilia. Og, nakadungog man tingali mo, noy. Siyang gisulti. Mao naibaw na mo tingali nga ang suot sa bag, mao ang Christmas decor. Okay? Ansa naman ay. Sige, pata. Kung gusto mo, sundan na tos Basilas gawas. Ari yung makita mismo sa inyong mga mata ug dili sa inyong ilong ang suot sa mong bag. Oh, mauna siya suot sa bag. Ngano di ay? Unsay problema? Si Tiago ay siya ay dunay problema. Dili man ako. Si Clara man.
Sige, Crispin. Basilya, ato na mi. Tara si Soy. Noy, what ako? Tanan. Ang mga dagway baya. Salamat ha. Abi na ko mabuking na ta nila. May gani, nakadungog ko sa inyo istoryahan. Kay mga dagko kaayo mo tingog. Mauto, nga abdik yudayon ko. Nya, nahimo naman mo gold foil ang sotobag. Aw, ibalik ko na to sa original. Pero, ato na suit sa bahay. O lagi, pero gamit na yun kasi mo powers. Diba, nagsabot mo tingalita nga, di magamit sa powers? Ay, lisod og di mo gamit og powers, Crispin, uy. Labi pa, kung delikado ang sitwasyon. Tausad, no? Paningkamutan lang nako nga ilimit, Crispin. Pero, dili gyud totally, wa. Okay. Imo man ang powers. Ikaw man ang may katungodan, ha? Ha? Go, go, go! Heh! Mula may mga tinugho nga natukan pagkakita na mo sa ka gold dito sa bag. Kung sa ito mga gold dito sa bag na green. Matok ang sabit anang tinughong nay. Hilom! Pero tay, hindi ko mahimo masayop. Kailan si ko gold foil, uy? O niya kay maumang yun dito sa bag. Tanaw mo gini. Nihikap manggigani ko. Pero, Ay, pananaw rin ni mo eh. Pagkakita gini mo nga gold, ni andar na yun ang imong imahinasyon. tay, wa ko mag-imagine, no? Unya, Clar. Wa man kay ebidensya. Istorya ra man ang imo. Nagkuha gina ta kag para imong masiguro. Ebidensya ba? Nakulbaan lagi ko, tay, pagkakita na ko. Wa gani mo picture eh. Nakulbaan gani ko. Na. Murantang mga tinughong ini eh. Kanindot terbutas kong imagination ganiha nga nahitabo. Kanang mangluspad ginunta si Crispin ako na ikatubag. Ay, Unsa may atong buhatan nun ay? usap ba? Wa! Doble ang pinta, Crispin. Kay ang mga kontrabida, mga kugihan kaayo. Kugihan mangitag paagi nga birahan ka. Imo na silang gitagaan sa tanan di mong kaayo. Pero, unsay nahita po? Nga na tingali kay importante para nila. Maong, di lagi sila kapuyang ni siguna-una na ko. Hinoon. No, pagod gihapon sila magkadawat hangtod karon sa imong pag-asenso. Maunay tinuod. Ay, gold. Haskag saktos para, no? Haskag ipulihan ng dayo nila og foil ang sword sa bag. Di ko lihunugan. Kinahanglang makasud kong balik sa bahay ni Crispin. Kinahanglang makakita kong ebidensya. Basilia. Di siya mawagtang sa kunahuna na. Di sila bagay ni Crispin. Mas bagay mi. Mayong paminaw sa Klaro na Lex kayo. Pinon. Nga kwarta ni Crispin ang iyang giapas. Layo na kay si Crispin ako eh. Mao nga kinahanglang mubalhin ako ang kwarta ug mga kabtangan ni Crispin. No. Wata na ko imagine lang. Halakita, gito na ko. Dinagi something yung hitabo, ada. Dili ko mahimutang ini. Dili, gyud. Si Basilia. Feel gyud na ko nga may kalabutan siya ini. Wa man di ay mga flowering plants si Crispin? Green raman di ay ning tanan? Butangan tanig mga flowering plants, gi? Wow! Kanindot tan-awon. Naanay daisy, tulip, rose, ivy,
Antonio. Wow! Wow! Kanidas mga buwak. Pero talaga ko makabantay nga, doon na ba na yung mga buwak na tanong si Crispin? Oh, mao ba? Pag-abot pa lang na ako dini, nakabantay naman ayon ko ini nila. Pero, wa pa to na mukad. Karon pa lang yun. Wa lang gitingali ko makabantay. Taga-asas ka, Basilia? Oh. Kaya sa gadi mo nagkaila ni Crispin? O, diin mo nagkaila? Unsa ni? Personal interview? Ayaw lang gud lain na pagsabot. Ganahan lang sad ko nga magkailatag maayo ba? Dibaw ka, wasad kayo kay close na amiga din sa among dapit. Tagsara mo gud ko mo gawas. Pwede bang makig-amiga nimo? Sure. Why problema? Sa di imong nahuman. If okay rin imong nga mangutan ako. Basilia? Tanawa na, Gun. Uy. Day ka, Clark. Hi. Hi, Crispin. Nag-istorya lang din ni Basilia. Mura, doon naman mo importanteng atimanon. Balik na lang po, bye. Sige, Clark. Bye. Okay, bye. Bye, Basilia. Unsa di ay imong ipatanaw na ako? Si Goldie. Tanawa din ang si Goldie. Dali. Patagal ba sila? Nga na di ay. Naunsa di ay si Goldie, eh. Tanawa! Oh! Tanawa! Gold na yun ang gipang iti ni Goldie. Upo ni Baho! Moro ni masulti ni mo? Oh! Mubo na kayo. Huwag ka magurat. Sa di ay imong gusto. Masyagit ko, alam makudungog ang imong mga silingan, labi na sila si Tiago o Clara. Pero, amazing kayo, di ba? Gold na yun. As in, gold na yun ang iti ni Goldie. Nakauyon ka di ay si Goldie ni mo. Ha? Nakauyon siya ni mo. Okay, nakauyon man siya ni mo, iyakan ki-rewardan. Oh? Ikaw na sad ang nilitong ana. Mataas mo sa dana. Sige, hipusa na ng mga gold nga gipang iti ni Goldie. Hipusa kinatarong nga dili makitaan sa mga tao nga ako. Maayo ang imo gibuhat. O diya, nagadiin mo dyan kuno na si Basilia. Wa pa man to niya matubag akong mga pangutan natay. Kaya ni dool man si Crispin. Pero okay lang. At least nakasugod na ko. Asar man na ba? Magkasuod na lagi may anong Basilia. Ayaw hagid pagdain mong papel, ha? Kadagyong masalig si Rino ba? Basin pa di ay. Pinaagi niya mahibawaan sa dato diindikan ka ng kwarta ni Crispin. Kaya ako sab, mangita sab kong akong diskarte. Ngano ka? Si Crispin ba? Ngano man? Marag, wala si interest na ko, no? Sukad nga, naana si Basilia sa ila. Wala gid siya magpakitag interest na ko, tay. Oh, doon lagi na si may relasyon. Pero maawa na bitaw to'y aktong sabot. Nga imong paningkamutan nga mubalik ni mo ang atensyon ni Crispin. Sa ato pa, sayop na makig-amiga kunuhay ko ni Basilia? Oh, di naman sad. Kay magamit na maghihapon na nimo sa imong tuyo kang Crispin. Basta kay ayuha lang diskarte ba? Oh, sige, tay. Planuhon ko ni Tarong. Tanawa, Crispin. Human ako pangugas o plato. Wa ko ni gamiti og powers, ha? Right. Very good. Unsa na sa kanya trabaho akong sunod na kapunon po? Pamlansa. Huwag pa ka makatunan na. Oh, sige.
Pamalansya na sa sunod na akong katunon. Okay. Maayo! Yuhu! Basilia! Christine! Oh, Oh, si Clara? Salad? Oh, yes. Ang buko salad. Salamat, ha. Pwede mo na yun? dali, girl. Dayon. Dali, dayon, girl. Dayon. Hi, Christine. Nagdakog buko salad. Okay ka buhat? Okay na mo nga. Ani lang una ko? I mean, nga, kitang talo mga ini ba? Ah, okay, bas alright. Basilia, palihog kong palihog na aning salad ay. No. Dili si Basilia na. Kaming doha. Dali, Basilia. Atong ipahiluna ning salad. Asa yung mga kutsarag tasa? Kami mo salad, girl, uy. Nakaulan ka, Christine. Salamat, ha. Ay, nagkamuritsing ka sa cream. Pahiro na to, ha? Marap sa nagbata yun eh. Ngayon mo lang pahiran. Sorry, Basilia, ha? Ikaw man ang dapat mabuhat ini kang Crispin, no? So, di kasi mauyab na Basilia. Basilia, ikaw rin gisulti nga hotel relasyon lo, ha? Ano mo to ni Clara? Hindi ko mo to nga wa may relasyon, no? Wa may relasyon ni Crispin. Oh! Friends, Rami. Unsa na? Ha? Nakadungugid kan. Mismo si Basilia. Wa may relasyon. Friends kami. Ay, sure, oy. Sure lagi. Tapi una ninyo, ha? Makuha lang kong tubig na mainom. Okay Basilia. Sakit kayo akong dugahan. Nahilapon kaayo ko. Gusto na kong hapakon ang kamot ni Clara kanina. Samtang iyang ipahira ng aming ni Crispin na nagkamuritsing sa cream sa salad. Nagselos ko. Nagselos ko. Lipay! Kikutay! Halakita din ako nga nalain si Basilia sa akong gibuhat. Magka-feel ba yung kutay kay babae sa biyak ko? Okay. Very good. Nakapuntos na ka. Sige. Sige, hino na gina, Clara, ha? Kay imo naman na nasugdan. Ipadayo na. Okay, tay. Magpakaunta rin sa street children, ha? Okay. Sakay na. Asa mo? Gwen! Mag-feeding mi, Claire. Pwede mo kayo? Uba! Thank you. Ay, si Basilia man ito pa di mo, Crispin. Ayaw na. Sa likod ako. Sure ka? Okay na ka, Basilia? Okay na ko. Why problema. Thank you, Basilia. Okay, agto na ta. Okay na ka, Basilia, ha? Sure, ha? Okay ra nagpasilya, ay. Wala libog. Now sa Lex Pino. Clara, tong sakay sa out ng Crispin, ay? Oh, Asa to sila? ambot. Okay rin yung bulakaw si Clara nga. Wa ka may bawa asa paingon. Sakto na si edad si Clara, oy. Gawas pa si Crispin ni ang kauban. Sila si Basilia. Nga nang yung kong ipani. Atong sudlon ang bahay ni Crispin. Sure? Lagi. Wa na kahiabat diha. Ay, taod-taod na nga wa namin nabantayan nga katingad as Clara siya. Siso. Hadlok ding Basiliang abat kung mo na. Ay, gisabaan na tingaling abat. Sabaan sa ka. Iba, kasabaan din na si Basilia. Yan, saong na to pagsod. Adlawan pa man ron. May makakitaon niya na to. Adto tas likod. Doon ako'y nakita dito nga pwede na tulutsan. Nakakita ka? Agianan ni sa iring ni Crispin. Pwede musugod na diha.
Di ta maigo na niyo eh. Magdungan tagsod, di ta maigo. Ay katinughong manimo. Ikaw ang musod ha. Unya ablihe gikan sa sud ang pultahan aron makasud sad ko. Pero, Ay di lang gud na maglalay sa bahin anak gud. Sige na, hapa na. Aron mo kamang nakapaingon sa sud. na, mag-inireng lang guday ko ini. Ha? Be. Sabi ka na napuntahan na yun. Nakaabli ka na ako. Maguwang ka rin yun nagigidakon sa iring. Ay katawa din eh, paniid noon. Ha? Nga naman. Dili na ba niya unang higayon nga, nisuhod ta din eh, nguway pananghid. Ugwa pag yung tingali ka malimot sinatabo na to sa una. Ay, wa na lagi na ron. Ayan na pagkiskot, anak. Tara, mangita tag-unsay atong makita din eh. Sige. Ha? Oh. Oh, way babarog ha. Kami rin mo dool ninyo. Makakaon lagi mong tanan o makadawat ang inyo mga regalo bisan wa pa'y Pasko. Dutas akong gibatik lang, ay. Ngan, kuyo ka na mo. Ayaw ka bala ka, Crispin. Kanunay na kumukuyog ninyo sa inyong outreach program ni Basilia. Dawatan dong, oh. Uy, ito mo ka nagtanaw. Oh, ikaw sunod din, bay. Huwag mo barog, ha? Huwag mo barog! Ganado ka ayo si Crispin. Ganado ka ayo siya kay kauban man niya si Clara. Ay, di ko ani mangigi ni Clara. Sa sinugdan pa lang, naibaw na kong daan nga si Clara ang gipangandoy ni Crispin. Si Clara lang, ugwa nilain pa. Wa man ko nakita gawas mga biste o mga personal nga gamit ni Crispin. Bisag piso gani, wa ko nakita. Ako sa doy. Iba bisan asa ba na eh, pamutang ni Crispin yung kwarta? Karong wa mo yun. Ay, ipanghipo sa gitingalin niya, kaya naano may laing tao, naano mas Basilia. Pero, wa para itong matanaw ang tanang sook ining bahay no eh. Ay, tuod, siso, tanaw na itong maayo ang sahog sa basement. O di ba, ang mga bungbong. Basin pag may makita ang ebidensya nga, nagmina o gold si Crispin din, eh. Oo, sige na eh. Basin lawom sa kama. O di ba, likod sa kabinet. Siksiko na itong bahay no eh. Kapoy naman ko na eh. Wa man tayo nakita bisan sinsiyo na unta da. Uy! Sinsiyo! Kaya ako na, eh. Tagak sa kumbursa. Aw. Hala. Hala ni. Ang iring ni Crispin. Lain kitinto ka na to. Ay. Ngano ka na eh? Siso, pero kinahanglan mo gawa sa ganda din nila. Ha? Ngano man eh? Doon na lang ko na hinungduman anang iringa. Oo, ano eh? Ha? Ay, good bang hadlok niya, good? Ikaw rin ginag-ingon nga doon na kinanumduman. Tara, dito magdugay. Kitiyanig. Oo, sa'yo mo kita na eh. Sige lagi na yung mata. Nay, abat na eh. Dili abat. Kaban. Sabay. Tuod. Kaban ka nang naasikilid sa kama. Tanaw lang to. Natigali din niya ang dagang kwarta na yun. Oo, di ba gold? Haska gags nino. Di ba yan imposible? Ay, katinughong bayari mo eh. Nindot na kayo itong tripping nga kwartang suod, ana, o di ba gold? Kalit ka man naglikoy. Pero, what if drugs yun eh? Unya, inig-abli na to ron. Ining kaban, mukalit og abot ang mga polis. Hilom siso, hilom. Padagana lang niya ako na eh. Di ba gina imposible ba? Mahimo ang suod, ana, drogas ug mga arbas. Dako ko ng pagkakaban. Pinughong ka man dako, siso eh. Nakulbaan na ba akong sugod din eh. Manggawas lang to rin eh. Tingnan niya, kita pa iba preso ining kalakiya. Oo, niya, kwartay suod, ana. O di ba gold?
Unya drugs na, o di ba armas? Unya lagi kwarta o di ba gold? Unya lagi drogas, o di ba armas? Bahala ka. Basta kaablihan ko ni. Bahala sa kani. Basta kay musibat ako dire. Na tinugong man ni Siso. Huwag na ko, oy! Buset, huwag na ko! Dapat kayo. Okay. Malipayan ka dahil si Crispin o Clara. Lahi kaayo ang biyang kadasit karon. Kisa panahon nga kami lang ang manlakaw. Lahi, pero... Pasilia! Oh. Yan mo ka! Ay, dili! Apila mo! Ano palay-palahi mo ka, ha? Apila mo dili ko? Bitaw ba, Celia? Mura na hinuon ka, guay labot na mo. Dira. Diri. Alika, diri. Ay, muuna ko ninyo. Si Muna. Muuna pa uli ba? Gider is ko. Weh. Lagi. Uy, ayaw na pugis ba sila, Crispin? Kinahanglan na giday na sa mo pa uli. Sure ba sila, uy? Lagi pa. Ayaw na gina sa pugi, Crispin. Di ba yan alalim? Labi pag wa siya kapangandamdaan. Kamu na lang una kiniya. Kaya na kaayo na ninyo. Sige, enjoy with the kids. Katuod naman ko mapauli, no? Oo, uy. Katuod na siya, eh. O niya, masa may mong sakyan ba silya? Ay, masakan ako kabayong mulupad. Siya mo subay ka? Oh, sige, pagmotor na lang ka ng murag mulupad. Tagayin sa pamiliti, Crispin, uy. Mas dagan pa nagkwarta na ko, eh. Ha? Sige ha. Una na ko ninyo. Mopalit ra kog akong sakyanan. Oh. Bye. Bye-bye, mga bata. Bye-bye. Bye-bye. Amping mo sila! Oh. Maayong pagbuminaw Usik naman ta sa atong panahon o kahago, eh. Dito na kita, naggawas pa kita. Wa ko magdahom nga putik ka madaiguan. Unya anong nisunod ba sa kanako, be? Ngang! Kuyawa naman na sa kong kapil. Basilia, good morning. Maluoy taong kadako. Bakwi at taon to imong gisulti gahapon. Sa ato pa? Kamu ang nisuti ni kahapon. Oh, kami. Kamu ni Tiago? Oh, Has! Kang! pasilua na taong ko. Gitaw ka na magugunit, Tiago. Siya nagpasiug dato. Accomplish na ko. Pasilua ko, Basilia. Pasilua taong ko. Mas may angay kang pangayuan o pasaylo. Ha? Ikumpisa las pare si Sok. Kaya nakasama kas ginawa na. Ngay pa sa ilo niya, aron din na ka magabaan. Mauwa mo kumpisal. Ha? Mauwaw ka mo kumpisal? Pero wa ka mauwaw sa imong gipuhat? Sige na taon na sila. Pasailuan ako. Mupasaylo man ko. Pero, feeling na ko, kanang nahitapot ni mo, magdepende na unsa ka sincere ang imong pagpangayo o pasaylo. Magdepende na kung nagbasol ka sa imong gipuhat o wa. Nagbasol ko eh. Sobra pas nagbasol. Tanaw ni mo, nagbasol gito si Sok, ha? Wow. Ay, talawan kitong tawan, ay. Bagsig-bagsig, pero tinuod lang talawan kayo. Cute. Ano naman, imo na nato siyang paulian? Dili pa. Ano man? Kung ako siyang paulian dayon, magtuo siyang mangkukulam ko. Mangbabarang. Basta, mauna. At least, kung dili dayon siya maulian, maningkamot siya nga magbasol gyud sa tinud atay. O, maningkamot nga magtinarong na. Bitaw sa. Eh, tuod. Sino Tiago ka?
At pinughong kang dako. Nganong imo pa man kung giangin, pinughong nga ka. Ito ka, Agustinodoy, kay gusto kong maulian. Ikaw, kung di ka mangayog pasaylo, bahala ka sa buhay mo. Basta ako, humana. Di sa'yo ko ganina mga alas 5 kapin pa. Unya. Naayo na ka. Aw, wa pagod. Da. Mike, magician si Basilia. Pero at least, limpyo na akong konsensya. O ilan akong gipasaylo. Kaya bago ko, maayor ako. Mao nga ako pa di mo. Musurrender lang sa ka. Nungka. Aw, bahala ka noy. Buwisit ka. Ha? Tay! Ha? Pinughong na sa iso. Da. Oh, tay! Makalihok naman ka mo mga kamot. Uy. Makalihok din mo mga kamot, tay! Tay, naulian na ka, tay! Bugo lagi to si iso. Tinughong ang utok. Oo, kinaganoon na daw. Parang wala lang nangyayari. Pero, ang saan man ni tay? Gisumbong magkakalisiso na ni Chris pero Basilia. Oh, di ko mo ang kunoy. Oh, Huwag ikaw ha. Basig imo sad kong ipiyait. Siyempre, mudapit nung gikunin mo, tay ko. Very good. Basta kay bahalag magkinaon sa di good ko mo ang kun. Paugat ki si Tiago Golden mo. Pero, tanahon na to, dili pa yun siya mo surrender. Natuo lang siya nga okay na siya. Pero, ang tinuod, dili siya okay. Basta kay mo to Clara ha. Ayaw baya good ko ipiyait. Di lagi tayo, uy. Wa ba sa ebidensya si Siso? Ngano? Nag-selfie di mo dito. Wa oy. Okay. Wa ebidensya. Sige. Diha ka una kay maligo pa ko. Okay, tay. Ay. Tinughong yung si Suha. Talawan kayo. Wa man pabig pinagkadlaw. Piyait man dayon. Wagis niya makahuwat nga maulian rang yang bukton. Ha. Ang ako mga kamot murag wa lang ginahitabo. Humar na akong kaligo, masuroy ko sa ila Crispin. Wala lang kugwa. Kung ila ko sudyaan, siyempre, deny to death gina. Pagpagwapo ko bayo. Nya, magpahumot pa yun ko. Manabon kong kaduha. Labi na sa... asa naman ang akong... man ko'y mahikapan. Magdali. Waswasan una na akong naong, bi. Aron ako makita, bi. Nausan, nganong... Ginoo ko. Nganong man Nganong... Ako maning sampot ang nias at tubangan. Uy, hain mo na yung akong... Ha? Uy, anak, nias likod ang akong... Si tatay! Tay! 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 Ngano ka, tay? Ngano ka, tay? Gano ba tao di? Usa ba di kita buha? Gigibarang ko. Mambabarang si Basilia. Di ba hibaw si Clara ini? Waray! Napiit ra akong kamot. Okay na. Sure ka, tay? Sure lagi. Sige na. Kaya mo't iwas akong kaligo. Nalagog pangutaan na diha. Pawa na diha kayo mutiwas akong kaligo. Sige, tay. Ganun na itabo ba tao di, Di ana sa tubagan ang akong sampot. Ay, kadako bang tinughong ini. Kaya na magkaligo ni tatay, uy. Naana di ay. Kaya ko di mo na magkaligo, tay. Ano mo di? Natingal lang. Uy, tay. Ano? Saan nagbukol siya mong luyo, tay?
Man, God. Imor nang huna-huna, eh. Ay. Salamat yan na ko sa akong kwarto. Be, tanaw na kong balik, be. Basi gilamat lang ko ganina. Agoy. Huwag ginay ko gilamat. Nagkailis ka silang pwesto. Usao naman ini ron. Si Basilia maginagkaingon ini ba? Barangan ginatong bayada. Pero di sab ko pwedeng mukumpronta niya. Usao ba rin ako tao? Kadako bang tinugkong ini? Ngigagod ni mo sa? Ipalit juga gaw to gapon. Gwapo sa gayo. Ibog ka ni kaayo sila si Siso ug siya ko, ano? Diduol man sila pag-abot na ako. Manggambag kag naong. Gikan na sila agi ay kinihi. Tuod. Huwag ko bantay niyo siya ko ng adlaw. Mayong pagduminaw sa Lex Saan mo gibuhat niya? Aw, parehas ragot sa kang Siso. Mild lang. Ay, Basilia. Ay, Crispin. Sorry yung kayo ninyo, ha? Si Tiago, manggod. Siya magitigalgal ako. Sunod na sag ko kay nagpalakas biya ko diya tungod ni Clara. Wa ba siya manin ninyo? Wa man. Nagpaugat, cute. Aw, mauwaw sa tingali mo gawas kay di masad ko nung malihok iya mga kamot. Kasi di malihok ang mga gamot, Siso. Ha? Uy, Ha? Imo ba kong giangin sa imong kabuang, ha? Imo ba kong gidaot nilang Crispin o Basilia? Katinughong ko di mo. tinood mo sa gid akong gisulti, noy. Di na may ko mamakak. Di ka daw ko nang umpisal. Hilo di ay. Nung pisal. Oh, ngano malingi ko gabae. Kung tinuod pang imong gisulti, di gabaan sa lunta ko. Ngano ikaw raman? Aw, giapil sa tingali kag pasaylo sa Ginoo. Nangin sa gas kong pagpangayog pasaylo. Naara di kay utang kabubuton ako, ha? Tampalungon, tinugam rin mo. Bitaw. Nagbarog naman ko ta dinhi, uy. Manglingkod ta, uy. Ikaw, Jaco. Ikaw mag-senior citizen na to dinhi. Ikay lingkod, Tuparan pati ko. Aya. Okay din na si Tiago Basilia. Absuelto na din na siya. Way angay i-absuelto kay wa ko'y sa. Lingkod na lagi, Jaco. Magtupad ta, Lingkod din, oy. Ba't sinitin na mo makatupad ni Basilio? Sige. Salamat, Basilia, ha? Patay. Lisod na ba ilingkod, ha? Mapiit ang akong kuan. Nga nung naghinay-hinay makaglingkod. Naakay matagtikit? Wow, eh. Kibutaon. Gihubagan ka, Roy. Naadihay mong gaba. Wala gihubag, eh. Ha? Mulingkod kong pinabuslak, ha? Agoy!